ninyong tanan og happy Sunday natong tanan. Adlaw karong Domingo guys. Inja. Karon day guys nakailis ko kay mo adto ko ila purami kay Domingo man ron wa man say uban kay si undoy mo simba man bang adtuon mayor. Kay kanang nay way uban si dadad to. Inja niabot magahang igagaw diri gikag Cebu. Nagdamag ingani. Say nganda ni? Ampaw. Si Jang Dad agi sa kay ngani kay duha man ni di puno kaos tatay ni kay kita kunong ngipon. Ja bawal pening Aliana, kami ramas Jan Mark direk sinanay ang uji ang gwapo tawang mi. Lakaw maning Arya ja. Daday pa amang dinang agkamuti guys na. Apo Jang Dad andari pila ka buok. Unsa ning palit ko gingari guys na kamatis o Bombay kay manganas ko ila mayor kay katungganas lagi hang pangganas na siya ng adlaw, man luto. Gusto ko kahakoy magluto gaja jahang butang ingani kay mo na jang ganahan ni purami. Para diretso na ni jakaan inig abot dadto. Dali ra man na kay lapwaan ra man na. Kaya may daghang ganas sila mayor guys, manguha ko halagnang naliana ra ka cute. Otro kuno day. Hi kang Mama Ali dali. Hi, Ma. Hi Mama Ali. Mingaw na mi dari kay naman pusliksi, eskwela yung putog mapuhon. Karon dahil ito ihatid ni Julie dya. Magdako dari, lami ra ba dyan yung kamutiya si Ate Monica na ni nagpalit dya. Orange kadug color ba dya aratang isa. Madyo nang hanutoy kitid kan uni. Taysa. Nagapahan kong kanila, Taysa. Ang tagaas Tita Puramida ni Reha, gimingaw kag Tita Puramida eh. Ano may nga sa Purami at Taysa. Pahuway pa man. Pahuway pa day kay na may baby. Tayas, ang baby Taysa. Awa pa tamasayo do ganing Love you, Taysa. Love you. Ara na tulog ka buok nay. Tulog ka buok ang dad nya kare. Ato sa midad to mag kami say mo at mo bisita sa midad to kay kanang luoy pagway uban laan dyan presada to ag si undoy ra ba mo uli kay alas 12 ba to mahuman ilang simba nay no ha alas 12 mahuman ilang simba pero sa una ba alas 12 di amar mapubalan dadto kay ningan magputos mayor nga niguman ug mo uli nas undoy nagkat kuno si datos agipos mabini kay hapit naman ijang birthday karong Martes birthday naman ng mayor si mayor may maguna dyan. Ngayon dyan, di na ko maghanda kay kuan. Managkot ra kay kanang nay sugod na ijahang online class. Sa kaadlaw ko no ijahang klase. Karong Martes po. Managkot ra may puhon-puhon guys. Birthday naman din nato. Puhon din no. Managkot ra man ta sa barata. Unsa? Si Brian. Manimbara may puhon-puhon guys. Sa katawa at Taysa. Kung mo katawa, bisapot siguro si Brian. Bisapot? Diyan isa ka ha. Nanabitaw mo daghang brevis ko na ang kutang bigas sa gabi ha. Kuha ko Taysa. Ay ako pagkuha. Hinadi lang mag-abri kay kuabot ng atong kabinet. Hinadi pag sira. Kabinet Taysa. Na ah. Taysa. Love you Taysa. Love you. Adlawng Domingo. Di ay karon, mingaw ka do. Kamera lagi dari. Tos tatay tos gawas na dudan-dudan. Mingaw kulik si bago pa po may nag-video call ni Ate Ali o nila Ate Ruby katama sila yung video call ko pero magka kita-kita po nihilak basta na itong maliguan po mo nang dali ra po pa hindi yung video call po liksi so agi mingaw po na nagapon po may nagkita nagdugay ko gapon paghatod kay hilak man hilak sa dito ko nakabre ba kaday yes, Aliana ba nag-abre? Kabre day? Isirag na rin. Ah, di. Na. Di kusot. Di, kusot kayo mo. Di ka. Sige, nag-abre mo kami pa may daydaan. Di, kusot. Di, nag-idaan. Nag-abre ko dyan ay bag ko. Kaya naman ang siblas kamote kaya may sirupin. Ano ang panisir? Yun lang po na kaya kumalihin sibla biscuit. Ang sibla dyan. Sibsang bag. Karong surprise. Taysa. Kaya sibsa niya dari kaya ito rin nila mayor na ito. Zaman to na ko guys. Kita-kita na tayo nagabot na ila mayor. Nay, mato na ko nay!
Hello guys, dan nami dari kaganasan ni Las Mayor guys. Dari na pamimang ganas kay urot naman dito ubo sa bahay. Ganas ami. Apanggaan ka dyan nga mong buntis. Gaan kay. Igit pangga ra bapod mi. Arang. Panggas. Pangga gali natig laing tao. Kanina bang mabdos. Tiya, ganahan. Bakton. Wa maroy uban ning chat lagi kadang. Pawa ro uban kay Domingo. Aw, di pana. Domingo ron simbas re ondoy. Wa lagi uban ron. Nga hadlok ra ba tong S? Yor, Lagi. hadlok tong S. Lapwaan naman ni daan guys. Batangag kamatis ug Bombay. Grabe kahang naong sugod na pag bangkuan. Nagurot. Hindi ako gud kay Silyo. Di, karina hapin akong silupin aro. Wilangan. Naghapin kong silupin, di sa ingan nga arte ha. Kay tagak manggod mo nang sulabi. Di sa ingan og arte. Kaya dipensaan na po niya itong scan. Arte lagi ko nota. Garas og kuko labi. Lubaon. Abi lapot nga. Ato mo na nang binagnirag kalatag ahos kay ro gahi. Adi ba bali? Dito, wa na gunay labot sa itong personality. Sa ganahan. Kay sas murag kukog jatig kuan. Wak-wak. Kay ang artista naman lagi tas kahanginan, aw dawaton og unsay maajo, pero di kanang di na pud maajo, murag wa na pay ajo. Sa ganahan, uy ajo-ajo. Ajo-ajo. Bitaw, di na tamang hilabotan ning atong pang self bayor, ang atong pang kaugalingon ba kay tag sa man tag Ang kahimus. kaugalingon. Rang kahimas ko no. Tanan, mura pag di malibang. Graag di malibang. Mura pag humot og tae. Humot pero ra ba pag sus laga jud. Nagtago ra ba jud fake nga account. Dami account. Siguro dami guro pag naong. Charot. Dami kasing-kasing. Maso pata kay wala taguig atong naong nga bisan murag naog irong subunan ni ang naong na daghanay sungay wag gyapon nagtago. Di taguan ng maajo, siganahan. Uy, gajud. Sagdara na ta kay na mapay Ginoo nagtanaw. Hani atong gipangbuhat. Hani atong naong. Basta kami basag nami problema, di good pud isabay sa among problema agka nang among mga naghigwaos na. Ilipay-lipay gyapon kagalingan mga buang para man mi. Lisod ra ba kog mabuang kay dakang tawo. Bukod diya mos ka maisa nila mayor. Liso di hukot. Ito mangganas ami oy. Wa mi maando na ng mga labtunan. Ito lagi. Way maando. Mangganas mi kay ito ano na nagwaiting na mo. Punan pa na mo ko manayor. Ang hirap mo pag kuan ba? Punan sa nam ha? Ang hirap mo pag ng ganasa. Agdad to di ay. Labong na. Pero tanan, hindi itang tagbon. Hello guys, naman namig pangganas, dar ka mangganas na. Zaman ng lapwaan ron, dari sa may kay saliat pagkuhag man eh. Kay iga sa laging indang. Dapat daghang ganas. Muka man guning ganas guys, ug lapwaan na. Sama sa pagku ni ja, ganahan. Kuan. Ke ag mga ilabtunon. Tiara guwang-guwang na ba Sabi kay murag wa man ko nabuong. O dyan mabog pangganas Hani barong kuanang alingiing man ka jug kalibutan. Daw apil putas. Ganas. Kaan pag may ganas, kay madon man ni dugas dugo. Dugang Kay ma- kabutan. Hybrid po tamang Dugang kabutan yung na mga hinabtanan niya. Kain na mga ganas, mabutan ka. Graadjud. Dako. High blood is mayor siyang hilabot. Ditaw, kalit-kalit is panghitabuhan, manghilabtan mi natang pangkuko og panglawas. Nga imbis kay maglipay-lipay ta sa tong kaugalingon kay dani rata makabawi. Nanon pa mga manunuway, sa kani pagatang panganon, abantajan pud mo na mukaon sa matag sagbot ron. Ingna na po tarong pobreta kay kaano mo ganas. Wa ka jud ning mga labtunon jud. Ngano ba ka jud ni sila? Manay ipasa Dios na lang. Sa langit. Ipasalangit na lang. Halag yung tundan yor. Naan sa man yung tundan yor. Ito nang gagmay man. Agi ang udit. Guwang narbag usa. Ano na bunga nang isa na. Silipdan. Nanapada. Tunda na pa. Bantajan ay siya. Gusto na yor. Sampul pa to ha. Mansa na noon. Mansa na. Gara.
Grabe, ubi na Das. Ito. Punta kay gaando na. Ha? Dahon rag. Hag. Ko ano na. Ha, kagkamatuuran na. Hag tinuod. Bebe, kuwabot ba? Buka ning mga hiraptanon. Kura, ajud. Bebe, kuwabot ba? Na ani. Taghay unod ni guys. Imoy pa. Watch and learn. Sumig itusok na ang kuko juta. Sagwa nga mo. Labtunan mo. Tanon mo ang kuko muna pinakabuwan na patubo. Op. Isye. Tesha. Ganahan. Tesha. Aliwang naman eh. Tamis siguro yor. Sama sa pagkatamis ni mo. Charot. Adung singat na ta. Mahon tang bugi abot. Pinaligo pa. Hindi na po tayo pasalabi na pagpangibot. Silabig pangibot ha. Kinsang tuwad. Masabi, ato na naman ang unhandaan kadagan si atong ibuhat kay kilabtan man ta. Labtunan ka jud. Kana murag bintaha na yor. Ang puong. Cute. Sa magkasakiwat siya labtunan. Ade na, cute ang hilabtanan niya. Di na cute di ay. Ano na? Manunuway. Ano mo dyan yung daghan mo dyan manunuway? Kailangan si Midana guys, ka na sige pang hilabot. Dami account raman na. Kailara pa na namo guys. Manang dinjong tanan guys. Salamat ka jud sa waysawang pagsuporta namo. O kanang napay uban bitaw guys nga og ibang basme napay mga reply. Daghang salamat na dinjo kay mo dabo-dabo pod mo. Sa bukas dabo-dabo. Bitaw mo sila pay mo dabo-dabo. Wa day ko nag-iisa. Di ko nag-iisa sigrahan. Naanap pa ng Tagalog. Daghan lagi na dapit yur. Daghan lagi imong tuwad ay siya. Sikmahan ka mo. Sikmahan din na daghan. Joke to guys, o pasip on. Joke ra di ay. Sexy ra ba Peter bag birthday na eh. Jog jama kay ko kakalimutan na na. Sugbara nag manok Bisaya char. Yor. Manok Bisaya. Nakap tayo natin siya. Ba gajud nakup. Ang lamias among kuan oy, pamuhat rong adlaw. Paganita na. Intro pa ganit eh. Intro pa ni guys. May raman. Intro di ay. Patay jud ta ning agsimoy. Kanara daghanan ba si ipod? Adlaw naman. Okay guys, dan nami guys, naabot na may rara mayor dya. Galing na ko kay lapuaan na arong maka ready na. Kay tos mayor naghugas sa mani. Hugasan man to kay lisod pag ihugasan ka lapok-lapok siya para may magkaon. Okay, dali ar ka kahaling. Diyan mo ta nataga si kaldero dani akuanan. Kaha ba? Mutanas ako. Kay hugasan pa rin na, hawanan pa man na. Dara guys, hindo na kagid kaldero da, hindo madaan. Sinaw kagid kaldero na mayor, durot ang bilib. Daan na ning na lapuan, ano naman ning hugasan. Aw nang lapuan na ning na hawanan. Gasan na raman itaran. Medyo lang tubig dari kay kisag mo agas. Sabay magwawa man. Tangiran ninyo guys, umaluto na kay kanang prepare ko dari nagtakang mag-prepare ko sa panakit. Katong kuan. Grabe ang naong kadong singat katong kamatis o bumbay. At ang rin dyan dyan guys. Okay guys, naluto na. Diya. Diyan yung paibabuan o kuan. Kanang kamatis o bumbay. Karong hanutoy. Karong suka na raman inag-abot. Hiwaan sa rin hadaan.
Nami maning na mga panapanakot bakit dugang vitamin sa atong kabakagan. Ito lami maguning kuan guys, ganas. Mga ba mo ganas guys? Pang vitamins. Tara guys, sarang lami ag sa mga himuron, lipay baka tos dadang dari. Indang. Mama ni ijang giganahan des naging adlaw laging wa na maluto. Pero diha nakapanguha ko. Mabatos kita. Grabe kang singit na. Grabe iganga ka uwan mo siguro ron. Kunan sa dia. Ha? Kunan. Kira agir kunan. Di mura jud kawanen. Gagmay dyan mo angay baka ning buntis. Amo angay bakas pura may daning kuan. Sibuyas, ahos ra dito jang gingan di no. Ako sa may contract. Sa una bahuan man kus nagbuntis ko sa unang liksi bahuan ko ngani. Bahu na lang. Tuwa na baka ros liksi. Nagbuon mo ko ng Ate Julis dao. Dagang salamat din mo mga tabang Mama Julie. Maning kakay sa ko ka nang dato ko credit ba katawar bas mayor kaya kung di nata hilabtan ng mga hilabtunon kay di mabangbang Anak ko sige labat. ana di na mo duot sa hang kabukagan pero tuto dagang singet bawag na kita ba mo dan yang singet nagtuto pero wa nis ang gihimo nagtuto guys dara siya hang karsupok. Kailan mo karsupok guys? Ipok. Dari nagtutog ang singat. Grabing iga nga di. Kawanan. Uwan siguro ni. Nja, adto na ni butangan og kanang suka kay lisit pag butangan na mo daan mo. Ke maning siya madaot man ni. Ranso unja. Chara lang dami ana. Pabuwak-buwak po, pabuwak-buwakan po. Ganahan push buntis. Plurami buhulana lang sa kalam. Pangga, rabentawang ko na sa unas ako pa pinagbaros. Gilutuan ko na sa una kuan. Ang burit sa una dyan ka ng sinigang nga hipon. Ang sinigang pero ka. Nandiyan kay na itak siya kay pagkaluto na hukad na lagi nagkuan na lamisa na itak kay ning lakaw man kuning palit ko tunda aw ning palit ko kuan lakatan. Kay gahud sa una just pagbaros ng liksi wa di ko ganayos mga baho sa luto o dyan ka na mga sudan. Gara dyan gisigig sudan naglakatan or di galit tundan. Buros naman day ako, mabdos naman day katong liksian. Ang dyan karon ako na mubawi, kami na pas mayor mo mubawi. Agas-agasahan, sagdi naman yung magigasa dang kay sagbot man dang. Puho naman dato, Miss Mayor. Dara dang da, na, humana. Na, ara ka hanutoy na kadyo. Sa ilam na guys, atang bulikhayag maridyo. Mao na naaganas na. Char! Ganahan, dapat ko na igasang mayor to ha. Gasang tundan isa kasi pigman eh. Manipod og tundan, grabe jing baeta na jing mayor jud, hurot ang bilib. Dara guys. Arang lami ana ni. Suka na may kuwang danog asin maridyo. Di pud palabig asin kay ba diabetes. Mato na Miss Mayor guys. Dana mi guys. Hi. Enjoy kinawat ni. Kamayor na. Ang tuwing mong mayor. Ujo mo kurma. Tapi maning bago pag Isa-isa. kuha na kubaw. Hay kubaw. Uy, ganas. Hala, wala yung gipangita. Wa ni mo suka ini. Wa pa kay daot man. Ah, sige. Malunos po. Diyan na kay to sining suwag ko dito. Ay dapat di kamuti sa hang bag. Hilaw na. Aw hilaw din nga. Dineng agto kabuok. Isa pa guys nga kaplagon. Yo, tarabati. Isa na nimo dang. Basta injong Wah. sinikbat ha. Talis ko an. Basta sinikbat ni ma. Daot na ni. Tugtuban na dyan ha. Di.